The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord who makes things grow. The Word of God is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, and not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. 2 Chronicles 7:14. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, kinahanglan ng atong pagsunod sa atong SOP nga atong isugid ang tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw. Kay kung di na ito isugid, mahimo ka ng babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug ang Espiritu Santo dili magatudlo ka nato pinagi sa iyang ministry, teaching ministry, kaya na may nagababag. So kita gimanduan sa paggamit niya ng prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is faith alone, in Christ alone. Acts 16:31, nagaingon, tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa tanan sa imong pagdala ka namon dapita karon. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga
imo pa kaming ipabuhi hangtod ning gayuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pagani. Pan gumikan kay ang imong plano sa imong kinabuhi nagalihok pa man. Salamat o Dios sa imong grasya. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kayong tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala. Welcome na usab kaninyong mga subscribers, mga igsuon diha ni Kristo. Aniya na sab kita sa atong the usual routine nining adlaw ug niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas. Truth conquers all. Okay? So ang kamatuoran, ang pulong sa Dios mo kini ang atong gisigihan sa pagtuon adlaw-adlaw on a daily basis hangtod nga kini mahimo gayong tinuod, klaro, tataw sa atong kinabuhi. Nga mao na kini ang atong kinabuhi, atong kinabuhion, atong sundon ang mga mando diha sa pulong sa Dios. Iyaha kini sa Dios nga gisangkap kanato nga iyang mga anak aron kita mahimo gayod nga malampuson, madinaugon sa atong pagkinabuhing espirituhanon. Ubos kini sa grasya sa Dios. Okay, kagahapon ato naman ning at ang pipila ka mga punto bahin ining truth conquers all. Ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Mao na Visayan na lang akong paghubad niya na. Okay. Now, ingon nga magtotoo, kinahanglan nga ang mga pulong sa Dios nga naghahari na nagadumala sa itong kinabuhi, tultol ka nato sa dalan. Salmo 119, 105 nagaingon, your word is the lamp of our feet and a light unto our path. Mao na nga we do not live down in the dumps. We have to soar above our problems kung na mga suliran. In fact, gisangkapan kita sa Diyos sa 10 problem-solving devices. You see? Mao na nga giingon sa pulong sa Diyos nga you will run and not get tired. Sa diha nga imo nang gamiton, ato nang gamiton ang pulong sa Diyos atong kinabuhi. Now, kinahanglan atong himatikdan diha nga the exchange of strength is not designed for sprinters. Ug hibaw kanag unsa buot og sprint, buot pasabot ni sprinter. Ang sprinter mao kini usa siya nga nagatuo sa mga saad sa Diyos for a short time. You see? Dili gyud ligon mo paling-paling pag yun. He believes God's promises for a short time, especially kung na ang iya ng pagbati nga mo ay mga paukyab na niya. His emotions are aroused. But when the stimulation disappears, mawagtang, maupod ang iyang pagtuo, mawagtang pod. Well, on the other hand, ang kalig-on nga Diyos nun, divine strength, gidisinyo kini for the long-distance runner nga who appropriates God's power at a steady pace. Now, dili man mo fluctuate ang gahom sa Dios, dili. It is constant, it is continuous, magapadayon, ug wa kini magaagad sa tawhanon nga mga pagbati. Wala. Kaya ang Dios nun nga gahom sa atong kinabuhi, ingon nga mga anak sa Dios, nagadepende, nagaagan kini sa atong pagsalig sa pulong sa Dios during the tough times or even in prosperity. Now, so mo to ang ingon nimo nga ang Dios nun nga gahom wa kini magaagad sa atong
mga pagbati or emotion. It does not depend on our own reasoning or justification. It does not depend on our experience. What it depends on, mao ang atong kaalam, kahibalo sa pulong sa Dios, which has become part and parcel sa atong kinabuhi, and which we are using sa atong Kristiyanong kinabuhi. Now, ang pulong sa Dios nga gigaling, nga metabolized sa atong kalag, nga which makes us able na makapa kanang kalig-o nato sa pag-atubang sa bisag unsang kahimtangan sa kinabuhi, be it adversity or prosperity. Sabtag yun na. We do not live by fits and starts, or do you advance steadily towards spiritual maturity? Ginamit ang mga kanang dili kasagaran nga mga kasangkapan sa Dios, supernatural provisions sa Dios. Kay doon nalay duha ka mga tinubdan sa Dios nun nga gahom nga makuha nato. There are only two sources that we can get or can have. They are, first, ang nag-una yun ang pulong sa Dios. Ay kaduha, ang pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit. Kaya ang Diyos Espiritu Santo nga mao'y padayag sa mga prinsipyo sa Diyos doon nga mga mandato o mga mando from whom we are able to grasp and acquire that divine power. O sa diha nga kita mo angkon ni ining kanang infinite power for every need sa atong kinabuhi, kita mahimong Kristohanon nga manag-iya na kita og gitawag og relax mental attitude, hanoy hayahay na nga pangunahuna, or we can call him a Christian at ease. Mo na tawag na nato nga Kristohanon nga naga angkon ng relaxed mental attitude. Then ay bersikulo nga nagpadayon nga they will walk and not become weary. Magalakaw sila nga dili mahimong magmaluya. Kung di sila magmaluya. Yes, it is true. Every believer is weary at times, di ba? Matag-usa ka na itong Kristohanon. Ginaman, tas lawas pa. We all become discouraged na ay panahon. We all throw in the towel mo na yun sa English. From time to time. Kanya mo, surrender ta, we give up. Now, walking, kini bang paglakaw, nagadipik kini sa magtutuo in fellowship with the Lord. Na siya pagkikambitay sa Diyos. Galatia 5:16, Efesios 5:18. However, ang usa ka magtutuo ang dili siya kapuyan. Dili mo po siya hingpit. He is not perfect, right? Rather, he logs a maximum amount of time in fellowship with God. Padayon siya nga napunaan sa Espiritu Santo o sa iyang pakikambitay sa Dios. Now, kining maong magtotoo nga itong isgutan, nasayon siya o nagaangkon siya sa mga saad sama niya ng naa sa Salmo 55:22 nga nagaingon, cast your burden upon the Lord and He will sustain you. He will never allow the righteous, ang buta-sabot ang magtotoo ni Ginoong Jesucristo, to be shaken. Salmo 55:22. Ay na nakalimti. Isuwat na diha sa imong notebook o sa imong dihang papel. Now, ang Isaiah 40, Isaiah 40, nagatudlo ka nato nga may bintaha gyud nga kita magapaabot
sa Dios, sa atong Ginoo. It teaches us that it pays to wait for the Lord, to keep on trusting Him. Kana bang Panginoon og wait upon the Lord? Ambot pasabot gyud niya to keep on trusting Him. Kay siya ra gyud ang kanang bugtong persona nga you can keep trusting with the assurance nga ang tanan nimo mga suliran masulbad. Just imagine ang 10 problem solving devices imo ba kanang gigamit? RFFG, DPIH, PO ayaw na nagkalimti katong memory aid. The Lord is the only one who we can keep trusting in with the assurance nga ang atong mga suliran masulbad. Yes, all of us have problems, correct? Kinsa man way problema ning kalibutan na. But all our problems that we face every day sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon, kanang mga sulirana nasulbad na sa Dios in eternity past. Wa ba kakaamgo niya na? Yes. The one who formulated the solutions, kanang pahiluna o naghanay na sa mga solusyon to all the exigencies of life, has the power to solve those problems. Nasa gahom. Diha sa Lucas 1:37 unsay gisulti, for nothing is impossible with God. Wala imposible alang sa Dios. Now, you know, man is impressed with his scientific progress. Diba? Ang iyang bagong mga technologies, ang iyang gitawag exploration of outer space. But what is man's achievement? Ikumparar ka na, itandi ka na sa handiwork ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo may butang into existence sa dili maihap nga mga bituon o antong galaxies. Naman na sa Salmo 8:3 o sa Colosas 1:16-17. Now, don't you think He can handle your problems? You see? Because of who He is and what He can accomplish, kinahanglan unta kag naa na kay kalinaw, na kay gahom, ug na kay kaligunan, stability, even in the most adverse of circumstances. Tingali mo yung sayon ra isulti apan lisod buhaton. Well, lisod buhaton kung wa kay pagsali gayod sa pulo sa Dios, wa ka magaangkon sa iyang mga saad. You see? Kaya kung dili ka mo tuo sa unsay gipasalig o gisaad sa Dios, then unsa may kaligunan diyan nimo. And in fact, imo naghihimo na ang Dios nga bakakon. Di man mo makakang Dios unsay iyang gisaad diya magyung tumanon. Isabot ka. Ang imong pagtuo should be an ever-present, positive, moment by moment nga pagsalig diha sa gahom sa Dios to handle your catastrophes. Now, ang usa ka magtutuo nga hamtong, mature believer, nagatuo sa mga saad sa Dios regardless of what happens. Even to the extent nga si Job, nainumdong kang Job, he believed when he said, though he slay me, I will hope in him. Na sa Job 13:15. Just imagine sa gisulti ni Job. Now, that is what it means by waiting on the Lord. Sabta na. Maunay kanang gutlo por gutlo nga pagpahuway, moment by moment rest. Ug mao ka na ang gitawag kinig epitome of the faith rest technique.
maunay kanang ingnon ta sabi Visayan ini. Lintunganay ingnon lang nato. Lintunganay sa kanang faith rest technique. It's easy to believe the Lord's promises. When things are going your way, di ba? Sayon ra. Kung everything is fine, everything is good. But kung sa diha nga imong kanang sitwasyon may kanang ngit-ngit, way paglaom, isn't the same Lord with you in darkness? Di ba? Sa kang hit-ngit o kang hiob, di ba maurag ihapong Diyos? Anaa sa kang itong naara sa kalamdag? Can't you look through the shadows? Ug makatanaw ka kaniya sa iyang pulong, pinag-isang pulong. In the Bible doctrine that is napundo na diya sa imong kalag. Kung ang Diyos, si Ginoong Jesucristo, may buhat the vast universe, yung universo, ug wa gani siya kawad, he has never lost track sa bisag usa na lang ka atom. If he knows when a sparrow falls, don't you think he can resolve her problems? God has a promise or a doctrine for every predicament as well as for every success. Si Ginoong Jesucristo maura gihapon kaniadto karon ug hangtod sangtod. Hebreanon 13:8. He will never change. Timan ina, dili siya mausab. He will continue to wait for you sa pagsalig kaniya aron ka mapanalinginan. Aron siya makapanalangin nimo. Isaiah 30:18. Unsa gisulti? Therefore, the Lord longs to be gracious to you, and therefore He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Isaiah 30:18. Now, naay kalibuan sa mga saad sa Diyos diha sa Biblia. Thousands upon thousands. Not only by hundreds, but by thousands. Ang tinuod yun. Unsa? 7,000 promises. Kano mong 7 man? Number 7 is God's perfect number. Sabot ka? Now God has promises for you, believer. Dinhi nga itong panahon sa simbahan. O kining maong mga saad niya are tremendously incredible. Mawito ning atong panahon, gawas nga kini, panahon simbahan, panahon kini sa unsa, angay-angay nga mga oportunidad, angay-angay nga kadang equal privileges and equal equal privileges and opportunities. But they are all there diha sa Biblia, waiting for you to trust Him, to wait for Him. Why don't you use them? Ano di man yun na to gabiton, God? Remember, inumdumi na yun ni kanunay, waiting on the Lord is the greatest economy of time. So, ang mando nga atong tumanon, keep on believing the Word of God. No matter what happens, no matter what the difficulties, sa unsa nga mga kalisdanan, no matter how adverse our circumstances, bisag unsa kan lisod, and without faith, unsa? It is impossible to please God. For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who seek Him. Hebrews 11:6. Mao na nga, labias ka daghang mga saad sa Dios. Nas Deuteronomio 20, 3b ngadto sa 4. Deuteronomy 31:6.
Psalm 16:8, all of those. So, prinsipyo, waiting for God's timing means that God expects you to be faithful in the little things so that God can prepare you for the big things. Mao na, ang atong pagsalig, atong pagtuo, paglaom diha sa Dios. Now, okay, nakasabot na kaniya itong mga punto akong gidani mo. Mao ni ang kamatuoran sa pulong sa Dios. It conquers all. Now, of course, ang kaluwasan, ang number one, ini mo'y naguna. Okay? Because that's the start sa tanan. Na ikaw, mo bito itong inumdum ng kabago patang naghisgot sa atong mga saad sa Diyos nga atong gituki yun. O katong 10 problem solving devices o katong mga real keys of success in life. Numdum ka. Pag kita magpaluwas, we have to get saved first. Okay? Mao ka na ang sudlanan, mao ka na entrance sa atong pagkinabuhing Kristohanon nga magmanidaugon. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 2 Peter 3:9. Okay? Now, ang tinuod, kung maghisgot ng kaluwasan, kaya itong dupot tagamay ni, ang kinaiya, ang dibuho, ang kalihukan, ang ingnunta pagkamasaligan, integrity, ni ining soteriological transparency plan of God. Plano sa Dios sa kaluwasan. O ang iyang kalabutan ngadto si Maya sa Dios. Kini naga-function sa usara ka paagi. Balikon ko sa pagingon, usara ka paagi. Functions in one way and in one way only. Ang Dios nagasangkap ni ining kaluwasan alang sa kaliwatan sa tao in one way and in one way only. That's it. Wa lagi mausab. Di ni mo madugangan, di ni mo makuhaan. That's it. Ug ang Dios nagadisinyo ni ining universo to function in one way. Kaya ang Diyos nagadisinyo sa plano sa kaluwasan to function in one way. Ayaw ginakalimti ka ng one way, usara yun kapagi. That's it. So, kung imong balikon kadtong mga kinaiya sa Diyos, napulo ka nagunang kinaiya sa Diyos. The divine essence. Ang naguna yun ini nga siya sovereign. Siya ang labaw nga magkagahom sa tanan, gamhanan sa tanan. He is sovereignty. Kini nagpasabot nga, He is the supreme one in the universe. Ana siya ay pagkalabaw, He has supremacy. Ana siya ay pagkagamhanan, He has authority. Apa na siya ay kabubuton. Now, ang sovereignty, wa ni magpasabot nga siya nagakontrolar sa tanan. No. It does not mean that God controls everything. He has designed His plan. Iyang ginisinyo ang iyang plano. O siya nagakontrol certain aspects sa iyang plano. Na ay gitumbok ng mga aspeto sa iyang plano. But there is some things that God does not control. Unsa man? Unsa may dili makontrol o madumala sa Dios? Mainly two things. Angelic volition o human volition. Kabubuton sa mga manulunda o kabubuton sa tao. Dili na niya makontrol. Kaya ang Dios anay kabubuton. He makes decisions.
Basta, God is perfect righteousness. Hingpit siyang pagkamatarong. Hingpit siya nga pagkamaayo. Perfect goodness. That means God is also holiness. Balaan nga nagpasabot nga why dautan no evil present. Ang Dios hustisya, hingpit. He is fair, perfectly fair. Makiangayon sa hingpit. God has never been unfair at any time. And He never will be unfair. Dili yun. We see, makita na to sa iyang, makita na to sa mga inhustisya nga nagapangitabo all of the time in human history. Diba? Ay mga inhustisya. We have seen kanang makalilisang nga mga inhustisya, a horrible injustice nga ginabuhat, batok sa pipila ka mga tao, taghang mga tao. But that's not from God. God has permitted it. Iyang gitugutan nga may tabo ka na. Okay? And to really understand that statement, kini nagkinahanglan og kanang daghan kaayong kahibalo o kaalam sa doktrina. It needs a great knowledge of doctrine. Apan ang Dios nungka gyud nga siya kanang unfair. Never. He is never unfair with any member of the human race. Never has been, never will be, and cannot be. Kaya ang Diyos, gawas pa niya na, ang Diyos gugma. Kaya mo ni ikaupat na kinaiya sa Diyos. Ang Diyos gugma, He has a special kind of love. Pinalahi ang iyang matang sa gugma. A spiritual love in which He acts in man's best interest. Okay? Ato pag ginagata ato nung dugang as we go along. Ikalima, God is eternal life. Wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. God did not come from anywhere. He is uncreated. Why nagabuhat kaniya? Wa. The three members of the Godhead, kininaghis ko tamanag bala ang Trinidad, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Wa na sila buhata. They are uncreated. Ang mga anghel, binuhat. Okay? Angels are created. Ang tao, binuhat. Ang mga hayop are created. The physical, material universe that we know, gibuhat. But God is uncreated. Ayaw na nagkalimti. O, ang ikaunom nga kinaiya, siya omnipotente, labaw makagagahom sa tanan. He is all-powerful. O niyang ikapito, He is omniscient. He knows everything. Nasayod siya sa tanan. Wa gyoy butang nga wa niya may bawi. O niya, ikawalo, siya ana sa tanang dapit. Huway suok, huway dapit, huway lugar ni kalibutan ni tibukon biso nga wa diha ang Dios. He is everywhere present. Okay? Unyagi ka siya dili na mausap. In His essence, He is immutable. Mo na in English nga dili na siya mausap. Ug ang ika na po, siya kamaturan. Veracity or truth. So He never lies. Dili gyud siya mamakak. God has perfect integrity of character. Hingpit ang iyang pagkamasaligan sa iyang kinaiya. And of course, God is perfect happiness. Hingpit nga kalipay. And that's the big issue. How can God share His happiness with man? Mao na pangutana. Unsa man niya pag paambit sa iyang kalipay ngadto sa tao? Now, okay. We take the nature of God, divine essence, and reproduce it
to represent the three persons of the Godhead. Diyos nga Ama, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. So that every person can understand, tanang tao makasabot, nga while we have three different, distinct personalities of the Godhead, they all have exactly the same character. Parihar yun sila. Ang unang persona, mao ang Diyos nga Amahan. Siya ang author sa plano sa Diyos. Siya ang nagmugna sa plano sa Diyos. Ug ang ikaduhang persona, mao ang anak, si Ginoong Jesucristo. Siya nagatuman sa plano sa Diyos. Executor. Ug ang ikatulo nga persona, mao ang Diyos Espiritu Santo, mao ang tigsulat o divine author sa balaang kasulatan ug ang tigpadayag. Therefore, tigpadayag siya sa plano sa Dios. Ato ni padayon og ba? Pag-isgot niini, okay? Og ayaw kalimot sa pagsubay nini, pagsunod nini, sa sunod na tong sumpay nining atong tunanan nga Vincit Omnia Veritas. Truth conquers all. Ang kamatuoran magabuntog sa tanang butang. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, salamat. Ining panahon, higayon, tamis nga higayon nga kami ambitay sa imong mga pulong. Salamat. Dili na mo tandi kini sa unsamang mga hudyaka o mga kalipayon nining kalibutan na. Aniya nga mo kalipay sa imong mga pulong. Kini ang mo kaligon. This is our stability. This is our strength and power because it comes from you. Salamat o Diyos. Nini nga mong pagtuon niini. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa mong kinabuhi. Among kining gamiton sa among adlaw-adlaw. Moment by moment, spiritual life. Dada kami pagbalik ugma din hierong kami magkapadayon. Salamat niya mong Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.